Mayang gabi mga kaigsunan din sa tungsod sa San Francisco, ilabi na sa itong San Francisco Church. Kung kay kong pagpasalamat nga nakaapil ako ni ining atong Women's Crusade sponsored by the Women's Ministry Department sa atong Iglesia San Francisco. Ang uluhan ni mang Happy Family Live or online Bible Seminar. Salamat kay kong mga igsuan nga. Bisan niya ko sa layo, nakaapil ko sa mong programa o sa ingon nga paagi makapahatpod ko sa mga mensahe sa atong buhi nga Diyos alang sa mga katawhan. Labi na nilang mga panahon na karon. Bisan ni ako sa layo, ni ako sa Texas karon o nakaapil ko sa maong online Bible Seminar o ika-unom ka topic ang akong pagadalhon karon. Mao ni ang makita nato nga resulta sa high-tech na sa social media. Nga bisan na sa layo pero maka-participate ka sa maong krusada. Dako gayud kay akong pagpasalamat ni Maigsoon. So ang uluhan sa ato ang topiko nga pagdadon karon mao ang pagtabang unsaon nga sa kinabubuton inubanan sa kalipay makatuman ang akong anak. Sa dili pa ta magsugod, idoko nato ang atong ulo sa pag-ampak. Dalaygon ikaw Dios nga makagahom sa tanan. Dako gayud among pagpasalamat kanimo Ginoo tungod kay bisan ning mga panahon karon nga nagatubang sa dako nga pandemic ang tibok kalibutan. Apan imo gihapon kaming gitugutan Ginoo, especially ang iglesia sa San Francisco ug sa katibuk-an nga mga iglesia nga makahimo ning krusada sa mga kababayan sa ingon nga paagi ikapaabot ngadto sa mga katawhan ang imong mga pulong ug among giampo Ginoo nga kining tanan nga mga mensahe mahimong masabtan sa tanan nga makabati niini. Mahimong gabayan samtang nagapaabot nga masulbad kining maong pandemya nga karon natagamtaman sa mga katawhan ug makapaligo na hangtod nga makaabot ikaw sa imong ikadahang pagpalig. Saylo kami Ginoo sa among mga sala, lao man among madawat, tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among maluluwas. Amen. So nga igsoon, kumusta mo diha? Nindot kay itong topiko karon tungod kay nalambigit kini sa atong mga kabataan. Unsaon nga adunay kalipay ang atong mga anak pagtuman sa unsay makayo alang kanila. Ang kasinatian ni Indira o sayang inahan nga nitanaw sa talagsaong abilidad sa mga killer whales dito sa SeaWorld. Ako kayo ang pangutana sa iyong unahuna. Giunsa pagbansay kini nga mga isda aron makahimo sa talagsaong lihok diha sa maong pasundayan. Kay dito sa SeaWorld mga kaigsunan, kita nimo dito ang nagkalain-lain nga lihok sa mga kanang dolphins o the killer whales nga makahatag og kalipay sa mga katawhan nga nagatambong ini. Bininyo igsuon, usag yun niunta sa among aduan kung wala pa mahitabo ang lockdown tungod sa coronavirus. Gusto yun anta kung makaabot aning dapita o usag yun na sa itinerary sa mga bata nga dalon ko nila dito para makakita po ko aning lugar. Kay tagsarot ang makaatong Texas then makaatupog ko sa NASA pero wala gitugod sa panahon. Apan gikalipay na ako isawan bisan pa kung wala na ako na sila makita but least kay balo ko nga kining mga isda bisan unsa kagamay sa ilang utok apan tungod sa dako nga kasibot ug sa taas nga pailob sa trainer no nakabaton kini sila og lagsaong mga lihok nga ilang kapasundayan ngadto sa mga katawhan nga nakahatag og kalipay. Kung natong hunahunaon giunsa sa maong trainer mga kaigsunan.
Mahinom naman nato nga dito sa American Got Talent adunay usa ka batang babae nga one of the champions sa American Got Talent nga ang iyang pasundayag mao tong iyang mga iro nga trained para paghimo og mga aksyon, mga kalihok nga kung imong naon talagsaon. Pero makita nato nga nahitabo. Diyan nato nakita mga kaigsoon nga dili sayon ang gihimo sa mga trainer nga makatunan to sa maong mga mananap. Now karon nga naman nga naangko na sa mga mananap tungod kay taas kayo ang pailog sa trainer para nga makatunan to nila. So diha mga kaigsunan makuha ang atong mensahe karon, no? Pagpailog o pagkamalaho tayo. Adunay mga prinsipyo sa pagparasig para nga magmalaho tayo. Pipilas sa mga ginikanan nakapunting sa wali. Kung atong tanawon sa sitwasyon karon, kung muhisgot na gani ta og wali, sa kadaghan nga hitabo nga adunay mga wali nga pagahimo dito sa mga barangay, pipila lang ang mutanaw. Pipila lang ang mutambong sa maong krusada. Pero adunay mga ginikanan nga mutambong yapon o makapunting sila concentrate dito sa pagpaminaw sa wali. Pero kung bahin sa itong mga kabataan, di sila ganahan na mga igsoon. Di sila ganahan na. Ano man, mas ganahan sila nga magpabilin dito sa balay, unya, magsiging tanaw og TV, magsiging tula sa cellphone, mo na ganahan sa mga bata. Then, ang uban nga mga ginikanan, tingali matambong tungod kay ana ilang kasibot, unsa kay silot kung di tambong. So, maminaw sila dito. Bahala siguro kontra gusto. Basta lang nga maminaw. Pero at least na sila. Pero kung sa atong mga kabataan, imo na silang pugsong pagpaadto dito, ang mahitabo is magrebildi na sila. Sunod man tuod sila dito, pero ana ang kapungot silang hunahuna. Silang hunahuna, silang kasing-kasing. Nga naman, mas ganahan sila nga magdula sa cellphone, mutanaw sa email, magtanaw sa YouTube, kaya na dito ang daghan nga mga makita nila nga makalingaw silang hunahuna. Sakit para sa mga ginikanan. Apa naging din ang malampuson ng mga ginikanan makapunting sa ganti. Sa ato pa rin ka mga ginikanan nga, hala, bisan gamay lang sila. Bisan kung ang ilang mga kabataan nang gireklamo na. Bisan kung nagtambong sila dito. Bisan sa mga problema ng ilang giatubang apan. Ang mga malampuson ng mga ginikanan makapunting sa ganti. Sa ato pa mga igsoon na, adi ay ganti nga mapaabot ko. Magpailog ka. Magmalahutayon ka. Adunay ganti nga mapaabot nimo. Adunay tulo ka matang sa mga pagdasig. Nga itong mabatnan karon mga kaigsoon. Ang unang pagdasig, pinaagi sa pulong, makita nato ni sa Mateo 25:21. Dinagaingon, maayong pagkahimo, o maayong pagkabuhat, maayong kasaligan nga ulipon. Sa jutay, kasaligan ka di ay, o sa daghan, pagkapiyalan ko ikaw. Dumuyog ka sa akong kalipay, o dumuyog ka sa kalipay sa imong agalon. At ang may numduman, mo ning mga kaigsunan katong tulo ka ulipon nga ihatagan ni Kristo Jesus sa mga talenton. Din ang una nga ulipon, iyang gitagaan og 5 ka talenton. Ang ikaduha ka ulipon, gitagaan po niya og 2 ka talenton. Then, ang last nga ulipon, gitagaan niya 1 ka talenton. Pagkatapos nini makaigsunon iyang giingnan nga, lakaw ka mo. Ug imantala ninyo ang mga talenton nga inyong gidala karon. Patuboa ka na. Ug tuod man mga kaigsunan, pipila ka adlaw sa ilang pagbalik.
Malipayon kayo ang unang sulugoon nga nagdala sa 5 ka talenton. Ingon siya, agalon, ang talenton nga imong gihatag kanako, akong gipalapnag, akong gipatubo, ug nakadala ako og tugang nga 5 ka talenton. Ang ikaduha niyon pod, agalon, ang 2 ka talenton nga imong gihatag kanako, ako sa patubo ug nakadala sa bakong dugang nga 2 ka talenton. Nalipay ang agalon mga kaigsunan. So ilang giingnan ang mga ulipon nga nagagamit o ilang gigamit ang pulong sa Dios nga mopalapnag. Insya maayong pagkabuhat, maayo og kasaligan nga ulipon. Sa diyutay kasaligan kamo ug sa daghan pagapiyalan ko ikaw. Dumuyog ka sa kalipay sa imong agalon. Nga kaigsunan, ang isa ka talenton nga gibilin sa isa ka ulipon, wala kini nagabunga. So, wala siya maapil sa ganti o sa matang sa pagpadasig nga angayon tangay ang himon. Ay kaduha nga pagdasig pinaagi sa kalihukan. Pinadayag 3-4 di nagaingon, hinuon aduna pay pipila ka mga tao dito sa Sardis nga wala maghugaw sa ilang mga bisti. Ug sila og suluban sila og puti, ug sila magalakaw uban kanako. Kay takos man sila niini. Kita mo mga kaigsunan tungod kay ang mga katawhan nagapabilin nga nagbag-o sa ilang kaugalingon o nagbag-o sa ilang kaugalingon pinaagi sa pag amping nga dili mahugawan ng ilahang mga bisti. Sila gitagaan o saad sa Dios nga sila suluban og bisti nga maputi og sila magauban paglakaw uban kanila uban kaniya tungod kay sila takos manini. Ay katulong ang pagdasig mga kaigsunan pinaagi sa madawat pinadayag 2:10. Nagaingon kini dinhi nga ayaw kalisang sa mga butang nga dili madugay imo ng pag-aantoson. Tanawa ang uban kaninyo hapit na ibanlod sa yawa ngadto sa bilangguan o pagasulayon kamo pagasakiton kamo sulod sa napulo ka adlaw. Apan, bisan pa sa kamatayon, magmaunungon kamo kanako ug hatagan ko ikaw sa purong-purong sa kinabuhi. So yan na tayo makaigsunan. Bisan pa ug ikaw lutuson, bisan pa kung ikaw makaangkon og daghan nga mga pagsulay, bisan pa ang imong kinabuhi. Mawala diha kanimo. Apan kung magpadayon ka magmainunungon ngadto sa atong buhi nga Dios, ikaw pagatagan og purong-purong sa kinabuhi. Kanindot igsuon. Nga naman, tungod kay ang saad sa Dios nagaingon nga bisan pa sa kamatayon. Basta ikaw magmalaw tayon o magpabilin kanunay nga diha sa kamat sa Dios, ikaw makaangkon og kinabuhi o purong-purong sa kinabuhi. Ang binuhatan nga gigantihan mao'y nakapadasig. Apan ang binuhatan nga wala gigantihan, kini gipagutman hangtod nga kini mamatay ug mahanaw. Ang sayop nga binuhatan nagpasabot nga walay ganti, manang gitawag siya og swag nga prinsipyo. Ug gibuhat kini sa Dios ngadto kang Moses. At atong hinumduman mga kaigsunan dihang nigkalagaw ang mga Israelinhon gikan sa Ehipto. Pinanguluhan ni Daniel sa ilang pagkalagyo mga kaigsunan, inubanan sila sa Dios sa kagabhion, gihayagan sila sa Dios sa kasulo, lamdagan sila sa Dios sa gahom sa Dios. Then panahon sa adlaw gitabunan sila sa usa ka panganod aron nga dili na liya matagamtaman ang kainit. Apan luyo sa tanan mga kaigsunan, nagbagulbol ang mga tao. Ug tungod sa kasuko ni Moses, iyang gibunalan ang bato
iyang gibunalan ang bato nga mao si Kristo, mao si Ginoong Hesus nga nagaprovide kanila sa tubig nga lang kinahanglan sa matag adlaw. Ug tungod nini mga kaigsunan nakasala si Moses ug wala siya makadawat og ganti sa kinabuhi. Ang MDG o ang maayo nga binuhatan adunay ganti. Makita nato ang MDG nga prinsipyo kung ang binuhatan maayo kini dunay ganti. Mabasa nato sa Korinto 3:14, kung ang buhat ni bisan kinsa nga nagatukod ibabaw niini magapadayon, siya makadawat og ganti. Bisan pa di ay makaigsunan kung unsa ang mahitabo, basta magapadayon ka sa pagminsahe ngadto sa mga katawhan, ang tanan nga pag-antos nga imong maagian makabaton og ganti, makadawat ka og ganti gikan sa atong Dios. Nigamit si Nabucodonosor nga taga Babylonia sa pinaka-epektibong yawi alang sa pag-agda sa nindot nga gawi sa dihang nagmando siya nga hubaron ang iyang damgo. Atong hinumduman nga dunay damgo si Nabucodonosor nga usa ka dako kayo nga rebulto nga ang ulo bulawan ang sunod. Apan wala makahubad ang iyang mga mananag-an o ang tanan mga sakop walay nakahubad gyud sa iyang damgo. Hantod nga si Daniel maoy natudlo nga mahubad sa iyang damgo ug uban sa tabang sa Dios nahubad ni Daniel ang iyang damgo. Ug tungod niini mga kaigsunan sa pagkahubad ni Daniel sa damgo ni Haring Nabucodonosor, iyang gihatagan si Daniel, gimo niyang gihatagan niya og agasa, gihatagan niya og ganti, ug gihatagan niya dako nga obligasyon si Daniel diha sa iyang gingarian ug sa mga propensya. Ingon nga kita naghandom nga atong mga anak mutuman ka nato mausab ang Dios nga atong langitong ginikanan. Naghandom kita ingon nga iyang mga anak mutuman kaniya, kung nahigugma kamo kanako tumanan ninyo ang akong mga sugo. Nahigugma ka bagyod sa Dios mga kaigsunan. Unsa kadako ang imong gugma kaniya? Dunay tulo ka interesadong sugo gikan sa atong langitong Amahan. Una, maginulsol kamo ug balik sa Dios. Makita nato na mabasa nato na sa Buhat 3:19. Maginulsol ug balik ka kaniya aron mapala ang imong mga sala aron ang panahon hayahay pag-abot sa tubangan sa Ginoo. Pagkanindot sa saad sa Dios mga kaigsunan. Maginulsol lamang kita, basulan ang atong mga sala ug kita iyang mapasaylo. Papason niya ang mga sala ug kita iyang hatagan sa pagpasaylo. Kung makabig kita ang ikatulong mga kaigsunan kung makabig kita nagkahulugan nga nabag-o ang imong kinabuhi ug gipasaylo sa Dios ang imong mga sala, nabag-o ang imong kinabuhi. Ug tungod ni ang ikaduha mga kaigsunan, tungod ni mga kaigsunan, tungod sa imong pagbag-o, pagpangaypasaylo, tungod sa imong paghinulsol, pagpasaylo sa imong mga sala, ug nabag-o ang imong kinabuhi. Ang daang kinabuhi uban sa mga pagpamakak o pagpanunglo, pag-inom o pagpanabako, pagpanugal o pagpangawat, kahilayan o tanang matang sa kaulag, pagpangdagmal sa mga anak o asawa, tanan gikinahanglan mahugasan sa dugo ni Jesus. Ikaduha, kasugo mga kaigsunan, hinumdumi ang balaanon ang adlaw ipapahulay. Mabasa nato na sa Exodus 20:8-11. Hinumduman mo ang adlaw ipapahulay aron pagbalaan niini, ug unom ka adlaw magbuhat ka ug buhat ang tanan mong bulaton, apan sa ikapitong adlaw mao ipapahulay sa Ginoo nga imong Dios. Gibantayan ni Jesus ang adlaw nga ipapahulay ug wala gyud kini pulihi mga kaigsunan. Walay mabasa sa Biblia nga nagsugo ang Dios sa pagsimba sa adlaw nga Domingo. Daghan man karon ang mga
pundok nga nagasimba sa Domingo. Apan, salamat kita mga kaigsunan nga atong sundon ang sugod sa Dios nga balaanon nato ang adlaw nga ipapahulay. Kung gihigugman nimo si Jesus, kinahanglan tumanon nimo siya. Kaigsunan, himua silang tinun-an o batismuhan. Bautismuhi sila. Mateo 28:19 nagaingon, lakaw, panudlo o paghimog mga tinun-an. Bautismuhi sila sa ngalan samahan sa anak o sa Diyos nga Espiritu Santo. Doon na lay usa ka hustong paagi sa pagbautismo sumala sa Biblia. Simbolo ka na sa kamatayon, sa paglubong o pagkabanhaw. O sa maong paagi, gibautismohan si Jesus, ingon nga sumbanan sa pagbautismo karon nga kapanahonan. Ang samang hisgutan maugyapon karon mga kaigsunan, ang Dios nag-ingon, maghinulsol ka o magbago. Ang tao mo ingon, pag kinabuhi, sumala sa imong gusto. Akong nabasahan sa usa ka libro mga kaigsunan nga kung noon sa ang United States of America kaniadto. Ang Amerika mga kaigsunan, usa ka dapit diin ang mga kabatan-una nagahandom gyud nga unsa kanindot, unsa kahayag ang ilang kaugmaon uban sa pamalaon nga gi-introduce sa Amerika kaniadto. Apan sa ngadto-ngadto mga kaigsunan, ang atong author nag-ingon unsa kanindot ang iyang panglantaw nga tungod kay simple ang kinabuhi kaniadto sa Amerika. Ang mga silingan nimo, makaduol ka, makaistorya ka, tungod kay unsay insakto, what is right is right, ug unsay sayop. Ang mga kabataan, mga kaigsunan, nagunahuna nga maayo yun ang ilang pagkinabuhi ditong dapita. Tungod kay nakita nga maayo ang economic condition sa ilang mga ginikanan. Ang Amerika mo ang pinaka-greatest or pinakadako og power sa tibok kalibutan. Ug ang tanan nagahuna-huna nga maayo gyud ang kaugmaon sa ilang mga katawan. Maayo gyud ang kaugmaon sa ilang mga kabataan. Apan kaniadto mga kaigsunan, adunay mga pag-ampo sulod sa tulunghaan, adunay leksyon bahin sa Biblia, ug sa dili pa sila mosulod sa tulunghan, ilag yung ginakanta ang allegiance, pledge of allegiance ngadto sa ilang flag. Unya, ang makita sa mga salida mga kaigsunan, nindot, makahatag og mensahe ngadto sa mga kabataan. Apan pag-abot sa mga kaigsunan nga nabag-o na ang panahon. Tungod kay nakasulod na ang bag-o nga kultura, katong mga hippies, katong mga rock and roll, mga music nga makabuang sa unang-una sa tao, dako ang kabag-uhan, naghatag kini kabag-uhan sa pagkinabuhi sa Amerika. Karon ang Amerika mga kaigsunan nagkinabuhi sumala sa ilang gusto. Maudi ay nga mga kabataan dili makaunaw na pagbisita sa ilang mga ginikanan panahon nga sila tingulang na. Tungod kay ang mga ginikanan samtang bata pa ug may pang ilang mga anak. Musugot ra ay sila mga kaigsunan nga ibilin nila dito sa usa ka lugar diin na ay maatiman sila mga kabataan. Wala sila taas nga pag-antos para atimanon ang ilang mga bata. Ang tao nagkinabuhi sumala sa ilang gusto. Karon mga kaigsunan, wala na Bible, wala na pag-ampo nga babati nimo diha sa mga turamaan. So ang Ginoo nag-ingon, simbaha ko ako ini kaadlaw nga ipapawalay. Apan makasusubok kay mga kaigsunan nga moabot ang panahon nga lutuso na ang mga katawhan nga simba sa adlaw nga ipapawalay Sabado. So ang tao moingon, gamita ang unang adlaw o bisag unsang adlaw.
Ang Dios nag-ingon tumuo og magpabautismo, ang tao maingon pagtuslo dili importante. Pan maabot ang adlaw mga kaigsunan. Diyan na mga katawhan tungod sa dako kayong kauhaw sa mensahe sa Dios. Nag-ingon ang moingon ang mga tao. Bautismahi kami. Now karon kung implement na ang sugo sa tao, kinsa may una nimo tumanon? Kinsay atong tumanon? Sumala pa sa buhat 5:29, si Pedro og ang iyang mga kauban nga mga apostoles nag-ingon sa unahon na mo pagtuman ang Dios kaysa sa tao. Kung tumanon nato ang Dios, sa ato pa kinahanglan kita magmatinumanon ng mga anak sa atong may gugmaon nga langit kong Apan. Kabisan pa sa mga pagsulay nga mabot sa atong kinabuhi, mula tayo kita mga kaigsunan. Ato makita nga pag-abuton niya sa adlaw nga ipatuman na ang Domingo. Daghan ang mga katawhan sa Dios nga pantoson o gani magkapatong pa sa kamatayan. Apan ang ehemplo sa tulo ka mga matinumanon nga batan-on mga kaigsunan atong makita. Mabasa na sa Daniel 3:16 ngadto 18. Sa diha nga si Shadrach, Meshach ug Abednego isulod na sila sa pugon nga 7 ka pilo ang kainit tungod sa wala nila pagtuman sa balaod ni Nabucodonosor. Nga mao ang pagsunod, pagkaon sa bisan unsa nga diha o pagdili mo ampo sa Dios. Apan wala sila mahadlok mga kaigsunan. Wala mahadlok ang tulo ka batan-on nga isulod sila didto sa mainit kaayo nga pugon. Tungod kay anaa ang Dios kanila. Ug sa milagroso nga paagi giluwas sila sa Dios gikan sa kusog kay nga kalayo didto sa hudnoan. Ug nakita ni Nabucodonosor mga kaigsunan nga bisan pa sa kainit sa kalayo walay mansa sa pagkasunog ang tulo ka batan-on. Ug tungod ni ini mga kaigsunan gigantihan sila sa hari. Gihimo silang mga gobernadores sa mga probinsya dito sa gingharian ni Nabucodonosor. Ug tungod ni ini mga kaigsunan, si Nabucodonosor nakatuo nga ang Diyos nga ilang gisimba ni Shadrach, Meshach ug Abednego o sa kamatuod nga Diyos. Karon nang sa magsaad gibungat sa magaubog sa magatadlas ka sa kalayo kinidili ka sa katubigan. Ako magauban kanimo latas sa kasapaan. Kinidili malumos kanimo, magalumos kanimo, o magasunog kanimo, ni magapasok kanimo. Isaiah 43 verse 2. Pagkanindot sa saad sa itong Diyos magkaigsunan. Kung kita lamang magmatinumanon, kung kita lamang magmatinudanon, bisan pag-unsang makasakit nga mabot sa itong kinabuhi, dili kita pasagdan sa Diyos. Ug ang Diyos maghimo kanimong ulo ug dili iko. Ikaw maibabaw lamang ug dili mailalom. Kung imong patalinghugan ang mga sugo sa Ginoo nga imong Diyos, nga gisugo ko kanimo karon ug mag-amping sa pagbantay niini. Deuteronomio 28 verse 13. Sa ato pa, kinahanglan lamang makaigsunan nga kita magmahinungtanon kayo. Nga bisan paluyo sa mga pagsulay nga mabot sa atong kinabuhi. Bisan pag-unsa kabadlungon ng atong mga anak, kinahanglan ato kining ludhan. Ato kining Panginoon sa Ginoo atong ampuan. Na naman, makaigsunan. Kung ikaw makalakotay, ano na kay ganti ang mapahapon. Nga bisan pa sa luyo sa mga pagsulay, dili ka pasagdan sa Diyos. Dili ka pwede nga kanang buntugon sa mga pagsulay tungod kay siya ana magaban kanimo o magbantay kanimo. Magmatinumanon ka bisan hangtod sa kamatayon ug hatagan ko ikaw sa korona sa kinabuhi. Pinabantay ang Diyos.